Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ay ka nagbuhat na, Pransing. Kana mo'y dili mahimo. Di, yun, Sing. Ha? Unsay dili mahimo, Grigi? Nganong dili mahimo? Sing, kadiyot lang, Sing. Wa magkumuhin, sister, nga dili ka pwedeng mo bakasyon o muli diri sa ato. Kay katungod ba na mo isip trabahantes kumpanya nga imo karong gitrabahuan. Pero ang butang mo ipasabot nga dili pa lang kayo midugay nga nagkasulti sa plant manager ninyo diha. O nagkahisgot yun may bahin nimo. Nga most admired yung ka diha karon diha sa Cebu sa imong kadedicated sa pagpatrabaho. Nga ba tigo kang yun sa trabaho? Dagan ang rason nga nung dili na mag-grant sa management kung nag-file ka namang gani og leave. Usas mga rason, kay way si bisan kinsa diha sa kumpanya nga makahulip sa mong pwesto. O badlinidid yung kay kaniha. O tungod niini, gipasigarbo tagyog ka. O laing rason nga dili ka pwede nga mo bakasyon, kay daghan og upcoming shipment para sa gawas ang kumpanya ninyo diha. O maikog ta sa tong gipatabang nimo diha aron makasuod ka o makatrabaho ka. Nga mapiktahan ang quality sa mga produkto ninyo diha. Pagkasabot ka tingali sa kung pagpasabot ni mo, Francine. Um, relax lang, Greggy. Ayaw ka bala ka. Kaya dili na ko kaya nga hatagan og problema ang kumpanya. Way problema. Makapaabot ko sa hustong higayon nga pwede kong makabakasyon diha sa ato. Nakasabot yun kaayaw ko, Greggy. Shit. Yun sa mikis do mga kumpananaw ganina pag-ingon niya nga muli mo bakasyon siya din sa among probinsya. May gani kayo nakununa din ko. Nakununa kong alibay aron mabugnaw ko siya sa pagpauli. Di na siya ang ipagmuulik din sa probinsya. Dili na. Tarawa, Sir Franz. Kung saan akong gigon mo, isod lagi yun nga i-grant sa management ay mong pag-file of leave. Kaya di yun makasiguro sa quality sa mga items ang management. Kung huwag ka nga may mong supervise ini. Kay imo maging ang linya ang kusog ron, Sir Franz. So, but they needed yun kayo ang imong presence. O ang company nag-expect yun nga mag-provide og quality products o ma-realize ang target date sa mga shipments. Huwag ko'y mahimo, Jake. Magaingon ko sa ako kaugalingon nga makadismaya sa ako nga part. Kay nag-expect ko nga i-grant ni sa management. But I also understand and proud nga na-appreciate gyud ay sa management ang akong effort. Sa laktod, Sir Franz, nagbungag yun ang imong pagkasinsiro o pagka-dedicated yun sa trabaho. Ikaw na yun, Sir Franz. Ikaw na yun. Mangayo ko dispensa nimo, Sir Franz. Nga wag gyud gi-grant sa company ang pag-file nimo og leave. Og nahibaw ka na tingali sa mga reasons kung ngano. It's okay, Mr. Yan. Nakasabot ko. O sama sa ako nang gisulti ni mo antong nagkasulti ta nga if ever dili mi mag-grant sa management ang akong gi-file nga leave. And hopefully, one of these days, sa ngadto mag-grant o ma-approve gihapon sa hustong higayon. Wa ka ba di ay malipay nga ingon ni anak ka ka-importante sa company? Bisan gani ako, bisan dili ko nimo wife. Congratulations. I'm very proud of you, Sir Franz. Miss Rian. Can I have a hug? Ha?
Sir Franz? Why not? Ay, nganong karon pa man ta nag-meet, Sir Franz? Nganong wa man ta magkita kani adto? Miss Rhea. Unsa? Ikaw na lang mo pasabot ni Dudot og Miles, day ko rin. Sa rason kung ngano nga wa gi approve sa management ang akong pag-file og leave. Pero ani magpasabot nga di gyud ko makapauli diha. Bisan sa makadiyot lang. Ang nakaapan lang kay dili pa gyud karon. Pero may pasalig ang taga-opisina nga ma-approve ra ang akong giingon nila nga leave puhon-puhon. Og inigabot na higayon na. Makauban gyud tagbalik day ko rin. Nila ni Dudot og Miles diha sa ato. Abi ko bag sa sunod simana, mauli na si Francine dinhi. Pero dili pa di ay. Nadismayaman ko, pero dili ko lang niisod sa akong buot. Mas maayo pa nga magluto na lang kung daan og para panihapon. Kay karong taod-taod, mauli na si Miles gikan sa eskwelahan. Ug sa mga sayong gabi, mauli na usab si Dudot. Maayo nang inikabot nila, pwede na silang makakaon. Mayo. Uy, Mayo. may mupalit. Oh, unsay ato? Toothpaste niya. Kadiyot ha. Uy, hala. Pastilan. Nahutda naman di ay mi. Wa pa day ko kapangumpra. Uy, mantinil sa detag. Tukog sa bayabas ini. Di man nagtukog bayabas. Kanang sangas bayabas di ini. Sorry gyud. Mga ugma sa buntag, makapangumpra na ko. Sige. Ay, pastilan. Kadaka na ba di ay sawa na mi balikya? Kinahanglan na gyud ko mangumpra. Ipanglista na kong daan ang mga palitunon aron wa ko'y malimtan sa akong pagpangumpra. Uy, may nanawag. Ay, basig mi balik og tawag si Francine. Oh, number kini ni Kreki. Sa may tuyo niya nga may tawag naman sab. Unsaon ko maning tawhana nga dili na magsamok na ako. Unsaon ko man siya. Di gyud ni siya mohunon sa pagsikig samok na ako kung dili na ako siya maprangkahan. Bahala na. Tupagon ko siya. Hello? I love you, Corinne. Mahimo pang dili ka na magsamok na ako, Greggy. Utang buot lang. Wa ko manawagin mo, Corinne. Aron sa mupad ka. Mitawag ko tungod kay buot ko ikang tabangan. Tabangan? Ayaw na lang pagpakaroon ingnon pa. Greggy, please. Asawa ko ni Francine. Asawa ko sa suod mong higala. Ayaw na kong samok ka ba? Masabot ko. Wa ko magsamok. Buot lang ko matabang ni mo. Kay unsa pa may mahimong kita sa inyong gamay nga tindahan kung wa na kini mga baligya pa. Ha? O giunsa mo sa pagkasayod? Di na kinahanglan nga mahibaw ka kung diin ko masayod. Ang mahinungdanon nga magapangumpra ka aron mo balik og kadasig ka ng gamay ni mo tindahan o maka-income ka. Dili na ko ni mo mistil pa nga sultihan, ana. Kaya nahipaw na kung unsay angay kong buhaton. Okay. Nahibaw na ako nahibaw. Ayaw paghasabta nga nagsamo ko nimo. Kaysa kikengon ko na. Buot lang kong matabang ninyo. Nimo. Balik kong pangumpra diri sa akong tindahan. Kay hatagan ko ikaw na kong diskwento nga diligid mahimong ikahatag suban. Ug unsay bugti ni ini? Nganong nagisgot ka manugbunti? Sagi kayon ko na. Ayaw na kong isuod pa sa imong bulsa, Greggy. Ang kunon ko. Nagpasalamat kaayo ko nimo personally sa tanan mong natabang namo ni Francine.
Bisan sa pagka-ospital ni Miles ug sa tanan mong natapang namo. Apan sayod kang buot namo kining bayran pero ikaw lang ang mibalipad. Ipasalig na ko. Dili o dili ako magsamot ni mo, Paulina. Kung pagsamot magyugay mong pagsabot ni nga kung mo. Basta, mubalik ka lang o pangumpra diri sa kutirahan. Kana lang ang gusto na kumahitabo. Kung dili ka gusto nga makakita na ko mismo sa tindahan, ay kabalag ka. Kay niya ako karos bahay. Wa ako karos tindahan. Sila ra si Apyot o gaga ko magasakop dito ang muabi-abi mo. Nagpaabot sila si Apyot ni mo dito. Unsa? Nagduha-duha man kog lakaw. Pero nahibaw ko nga kung ato ko mangumpra sa ilang tindahan ni Greggy. Dali ra ko mahuman dito. Mabalik dayon ko. Kay naa naman ang tanang paligya dito. Makurin! Mad! Yan ako, ma! Ni ana day si Dodot. Maayo kay na sayo siya. Ma! Dodot! Ma! Oh, sa'yo mi nga namuhi kay nag-meeting nga mong mga teachers. Maayo hinuon kay na sayo ka, Dodot. Daghan ang wa sa atong tinda. Mangumpra ko dito sa sawang. Ato silang dito, Grigi nga, tindahan pangumpra mo. Kaya ingon siya, pagkita na mo, nga hatagan ko no kaniya, dito ka ng dakong discount. Kun mao, ikaw mo ay nagsulti ni Greggy nga hurot-hurot na ang atong tinda? Ha? Dodot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!